Gi-require karon ang transparent bag sa pipila ka private school sa Davao City human sa shooting incident sulod sa usa ka tulunghaan sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara miani kini og managlahing komento ang uban miuyo napan ang uban dunay pipila ka mga concern kalabot sa maong pulisiya. Atong sayron. Human sa pagpamusil sulod sa Ateneo de Zamboanga University, nagpatuman og pulisiya ang pipila ka private school sa Davao City sama sa St. John Paul II College of Davao. Gawas sa hugot nga seguridad, gi-require sa management nga mogamit og transparent bag ang mga estudyante sa senior high school sugod September 16. Aron matud pa, mas masiguro ang kaluwasan sa tanan. Base sa memorandum nga gipakaraog sa management, nakalimit rasab ang dapat sulod sa bag ngadto sa mga academic essentials. Kung doon na may kinahanglan pang dalahon, mamahimong ipahibado kini sa subject teacher ngadto sa ilahang perfect of discipline o track moderators. Gitugutan usab ang school security personnel o faculty members nga regular i-inspect ang mga bag sa entrada ug bisan sulod sa eskwelahan. Gibasihan sa memorandum ang DepEd Order No. 006 Series of 2026 nga mao ang Guidelines on Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment. Miani kini og managlahing komento na ay mga miuyon apan ang uban dunay concern. Dapat daw i-adjust ang proper checking sa security personnel pasulod sa tulungaan. Duna usay nangutana kung kini ba i-provide sa eskwelahan o dugang gasto sa mga ginikanan. Andam daw sila musuporta alang sa kaluwasan sa tanan. Apan dili lang unta daw ipasa ang palasunon ngadto sa mga ginikanan. Dugang pa, mas maayo pa nga paliguno na lang ang security check. Duna usay suhestyon ang uban. Kung pwede, mag-invest og metal detectors o x-ray bag scanners ang tulunghaan. Alang sab sa uban, dili luwas ang transparent bag sa mata sa mga kawatan kay makita na ang sulod sama sa mga importanteng gamit sama sa wallet. Ang Holy Child Central Colleges gi-require sab ang paggamit og transparent bag dili lamang sa mga estudyante hasta sa faculty ug staff. Sa bahin sa Davao City Police Office. It's a very welcoming development no kay gwapo kayo siya makita tanan sa sud. Di na maglisod ang security. Sumala sa Department of Education, Davao Region, pwede ra makapatuman niini ang private schools. Isip safety measure. Aban kung sa public schools doon na pa'y kinahanglan ikonsidera. Ang diri sa side sa private schools, pwede na kung unang-una, ato lang kipasabto ng ginikanan, are given some sort of a latitude with respect to regulations. Ang public, we have to consider also if yung economic side, that this can be suggested, but dili pwedeng ipuwersa. The next question dayon na, if I cannot provide, I will not be allowed entry. Then we are creating another problem. There is some sort of a demarcation already for the learning of the child. Sara 512 schools sa tibuok Davao Region ang dunay metal detectors, 1,423 ang adunay perimeter fencing, samtang 1,295 ang adunay gi-deploy nga security personnel. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.